Pero sige lang. Mura dyan niya mong nakaya nga handa ano sa mong banggitan ng galang man. Kung larga karon. Dira mo mga t-shirt nga gwapa kayo. Triple M's ni siya mga bay no. Kini siya mo ni siya. Mo ni siya si Maris. Kini si Mary Jane. O kini si Mary Joy. So Triple M eh. Friendship forever. Okay? So dira mga unta mga bay na ami. Sinigwilas dire. Sa kasalmon. Oh, duha ka gantang. Oh, sa tawag ani. Naitahong. Naitahong mga bay. Dong, derde! Alin na dong! Then, doay, paboritong pagkaon sa mga W. Itlog. Dahil na ay danggit sa ibabaw. Na ay danggit. Then, doon ay hamonada. Dayon. Doon tayo kinilaw mga bay. Doon tayo kinilaw. Kani ba, tilawin kinilaw na to? Mga unta ninyo! Ito ni, uli ni tag-iya. So, more na mahanda ka mga bay no. Haggard kayong face ni Inday kaya. Naglotos pa ko, naglotos. Ang merkado, naglotos. Way ligo, way tubig. Agay, nita na pag Pilipinas. Yan, mga una tanin nyo. Hindi timing na no? Logi. Parang na ako mag-kuhan din eh. Masa? Parang pagi timing. Mga una tanin nyo. Mga una tanin nyo. Mga on. Ang tulo? Ako nagbukaran. Sila magbunog bukaran. Kumagbunog? Magpangasaba sa mga anak, bukaran. Mabadungon man kayo. Lahir lagi ning. Lahir lagi ning nainanay nga magay sa mga bata. Ano na itingin dito? Ano siya nga? Ano na siya? Dahil na, ano na siya? Ate, wata lang ko. Kuyugan hindi ka. Stoy paligo naman ka diha. Ano na may suot? Gusto manig pagkaserba. Di ni kuan siya. Huwag na lang bukod. Kaliyot na kayo ko nung. Sa bawa naman nag-Diyos na siyang kanon. Siya ni kuyog mo. Ano man ni siya? Kuan ni taklobe. Kari man po. Kuha ni Miki. Lagi. Okay mo na. Sa pambinutan mo nila. Ano pagkabalot mo na. Ano man ang Diyos? Parang manisip ka ng ayaw ng istorya mo pero mo sinasanagan. Diya siya magbaging. Sukol na ko. Isa. Imong kanang atik-atik ko, naglugulugan mo. Sige lang siya balik na. Ganti ka liyo na ako ito nagitigag-tagi. Pag-abot na ko, gana siya. Ako, tukod-tukod yung sakit ako. Lingkod ba? Bangko na, okay bangko na ya. Bangko na lang. Ang babay, dangkit, bay. Pero ito babae din niya, Ari. Nakatod. Madun na. Abag dunggan. Wala bakan. Gahit mo kayo. Maglingin ako rin na yung kulapo. Ako din ang sipod. Ang sino na. Kapag binuang niya, ya. Timi, magkagmayo. Mga naman pagkang sa airport. Karong mo, ha? Kagmayo, kaya sa pura sa yung kaon dito. Panihapon na na. Na, oy. Ito na sa aeroplano. Isang airline ka. Emirates. May nagkaon. Try gina ako pag ginano ka mo. Mama.
order ko sa Emirates ng beer ha, para isundo sa akong pamilya. Unsa isundo ninyo? Na bebe. Hindi yung sama. Tahong mga bay. Yan sa yung mama. Sa'yo pag yung mga nakede pa lang. Tunaan ka na mo ulit mahubog-hubog. Paitan yung tigig ta oy. Lah, gusto niya pag maulit lang pamiling ko lang kung pagsugat sa akong pamilya. Kaam. Ang hindi tahong niya. Tahong. From Ilekab ka with love. May suda ni. Ahak. Ikaw na, di pa mag-gulgig ka. Mauklan mong bagul wala ito. Wala ba ya? Ina ni mga tagaan tayong bagul. Huwag na rin eh. Palit mo siya mangga. 2 kilo. Naman. No, dahil ato sa kilo. Tawag ito lababuya. Hilaw nga mangga ba? Ha? Hilaw man to, Indian. Kaya akong dalawang sa Jubil? Palit na lang ko dito eh. Nabe ito, ting mahala. Na may sponsor. Mahal ito eh. Kuang taklobiya kaya akong kamot. Mabay siya, wala na libo. Langit. Kuya akong kuya yung dadaan lang. Ang problema ni. Ano yan ihatag na ko kung hindi dawaton. Ito naman, ka. Natak. Nagbati. Di ba, mama na hanggang sa una bago patang kita. Ang tubag niya, yung sabi, Ano yung puti? ang ito mga bayan. Pero ba, pin ako marag si Donald Jr. si Tardy magkasinabot din. May parihar mag-uto. December ba yan na? Parihar isa mga utok. Ano ba? December? Donald Jr. kay November. Sweet na, pero magwag. November. Sweet, pero pag magwag. Si Donald Jr. Si Donald Jr. o si Simo parihag man. Kami ni Kapia. Kaya si Lalay sa si Mama Salia. Yan, ako muna yung sidian, mga lang sabah. Niya ako kanin mo lang. Muna tinilaw Bisaya. Kuang nagsili. Yung mga bata, mga langit. Pwede niyo mabutay sila? Pwede sukaan na to ni mo, kato suka ni mo. Hindi na mabutang. Handa ito? Limon ka. Limon na. Ang lambay! Asa naman? Butang ako rin. Okay ba ka to? Okay. Ang kuyawan ako. Kuwari. Ang bato. Instagram siguro siya sa lambay niya dito sa Manila. Layo mo iba lang lambay dito. Ang Tagalog tayo ah. Gulat mo na ako, Tagalog pala tayo. Kuha na ko dito. Kuha na to rin, hamago na to doon. Bagulan ninyo, ang sa? Ha? Daw ko eh. Ha? Ano ito ha? Ano minali ha? Sa kinaon ano sagbot? Amay mga buwan. Ambot lang. Ayun, nagpangutan na. Kuhaan na sa buk. Hoy, nagpatuyang uri ka tingog niya. Kisa mo na. Cellphone ako. Tingnan ko sa yung cellphone kasaba. Amo na yung kamang te. With kondame. From Choco with love. Nung ko ganyan, ikaw da cake ka pa. Salamat. Sige, gabi ka. Ay, Choco, salamat sa... Ano sa nilay?
Lambay. Lambay. Niya sa cake. Iyari ng cake. Siya naging mo. Uy, salamat sad sa cake ha. Sorry, wagig ko kay bawag yun. Salamat sa tanan. Pati yung buhongon. Na, bugnaw. Wala di ko gidabungon. Ay mo. Ako Ano tumaw to? nung day sa report. Pinanita na? Mm. Yes! Gani. Ha, di na akong maproblema day ko sa akong kaunon. Panitan na pero gawas. Ha? Gawas lang ipanitan. Ano sa mga po sabat ni mga kanil? Pag double panit, dito kaon na to. Kuan ra, usa ra ka panit. Baba. Ano ta sa? Wala may problema. Kaon kita ginamos nga pila na ka kuan sa grapon. Tapos lagi kayo pag-abot. Lahi man ang ginamos. Buhi pa man ilang giluto. Buhay man eh. Pag-abot ni kuan. Nagkamang-kamang pa man ganin na diraw, di kas kwarto paingon diri. Oh, buhay gid dire. Yeah. Naandan yung mga bay. Sipod may karon tahong. Dilis kinilaw. Napay lambay. Kaya natin kakapinangga. Ito may problema nimo lang. Bisag gibas ko si imong. Gutom ka? Bisag gibas ko si imong followers. Kusag din ang mga magwas diya kay di makatabang na to. Di makahatag sa kilong bugas yan eh. Adlaw. May Nga, panggibas ato pagpansunon. may panggibas no tagaan pa kag Bugas. hindi nang una bay lamas man is kinabuhi ko. Lamas lagi. Uy, lamas kinabuhi. Uy, lami. Yay na ko buhon. Kaon eh. Ano, diri ba? Sa mong luyo? Tamasud, Kalan, uy. titon. Hmm? Kamasud. Luag kayo. Asay ba, rin? Wala lay bangko niya. Ha? Bangko, doon dire. Wala Ada sila. Nya pa may usa ka bangko. Na lagi tanaw mo dito. Di pa ato sa nang Computeran. computer di. Hmm. Na ko flight. Diyos na. Ato pa na siya immigration. Ato ba kayo immigration? Susunod naman immigration. Diretso naman na. Dili. Sali di. Yo, ito nga. Ako ito nga. Pero hindi ko ito nga. Center of Attraction. Paita ni tiguang te patong nga kita. Tiguang kamang. Tulula de ganiya ba? Bata pa mo dito, no? Isa nga dila. Kaya ko mga nubintawan na to. Ano? Putiyon ba? Ano na kayo? Na. Pahit sa nila manang. Putiyon ba niya? Wala siya ngipon. At pareha ba sa akong lolo. Hmm. Nugunin siya ako. Paliti ko kan kanay kanang tambal para sa ubo kay gahi kay ubo. Hmm. Tubag din ulo lang. May pag-ubo gahi. Ang ubos. Lumoy. Sa dang lolo. Natagbaw nagakinablit na ko sa una. Mga blit eh. Naantay niyo mga bay, lumon kayo. Pero taod-taod, amo na may hatod niya mo. Nag-iitang higala. Nagwater bas si Pelin sa live. So, hello na lang ninyo tanan diha sa mga higala ni mag-iitan sa mga kamag-anak. Gusto lang ko makahibaw mo nga. Wa na mo iluga ni ninyo. Ang amo nga concern lang mi nga kay doon raman mi sa airport dire. Para di lang siya mahago wag guyod sa iyahang mga sako. O sako. Oo. Ay doon raman mi.
Ano sa man? Ay, ako bagong balsaman ariyo. Sa light. Lagong. Dong! Yan, nasa kwarto. 30! Pasigaan suga, Dong! Ari? Hmm. Other one. Ha? Okay. Marong gihapon. So, paano gina sa adlaw? Okay, lang din. Guwapa dito ako sa original. Sa personal. Hindi nga pareha na mo. Ambot lang ka. Aning usa. Ako kay na. Namang ikaw Anay. Libog na kay dagway. Tungos ka busy, wala na time sa kagalingon. Bitaw, ay tubig karon. Si Kuan o. Sa to, Lilian Taray. Pagsihay. Hi, bye Lilian Taray. Salamat kasi yung pangumusta. Kuan na ba siya? Arkansas, USA. Yun siya nako. Ana siya nako nga. Kanang may tako no baguli siya diri sa Pilipinas. Moari ko na siya Cebu. Ako na siya kaila. Sa Cebu ganahan ko. Ade siya, asa de siya dapit. Nalagi sa Arkansas, USA. Diri ba mi probinsya? Tago man siguro to. Dada ba? Hmm? Na daw siya amiga sa Cebu pero dili daw kuno sila close ta. Ingon siya mo adto gid ko sa inyo ba ana ana. Kuway problema na. Dawat ka kag Problema diri ta to inato mo ato. murag muli man pag muli daw siya. Pero ato tong itanong sit up ang gatong atong sinulog ha. Musa ito? Gamito na to iyang kuan. Sa simlo. Iya, yung mga bangan. No. I mean kung gamit ta kanang mukuan tag kanang Kenan? sa kinan ba nga ato ipakuan ba? Float ba? Ang hindi itong open ang luyo. Open gani ang luyo. Want to pamanta sa kanang tourism mo kan pamanta. Jangan to. Pila budget ka lang kuan. Strata. Wording maps. Gamaran ng estrada rin eh. Hindi karga yun. Open. Ilak kaya sa luyo. Damdam ba? Itong kuha na basurahan. Tato. Para sa mga OFW. Nga itong streamer kang ay imari lang. Ano mo dyan? Ito yung diet. At kanira ko po ito. Ang diet, impas. Lami mo deh. Baka na? Ang sarap niya. Ito din. Mo deh. Ikaw na ba yung usa? Ratag nagtagsang 4 bagay na siya kamok na yun. Mag-ilis na mo! Ay, kung ina mo ni suoto na ako pa rin sa airport. Pwede sab. Muna na yung sa oton? Ako po. Makasunis na ako. Sapaw na lang ko ito kung kuan. Dahil jacket, ito na ako kaya sa aeroplano. Giharbor na ako dyan. Kaso ba kayong biyahe? Ganun to na akong bugas na yun. May dagang bugas ito eh. Ngandoy ba kag red rice? Dala to. Ulat ako ha. Oh, sa kumato yung ikaman ako sa immigration kay basig ma-overlagan ako. Pila kilo mo pre? Minam ni mo. 30. Out na eh. Pila kilo ng mangga? Oh, mangga. Ikaw dag mangga eh. Dag ko kay mangga dito. Sa Lulu ba? Mm. Supermarket na may Lulu dito. Na. Ingat kayo na Lulu nga pang eh. Tindahan. Mahalik kayo? Hmm. Bagay, balitan mo kasi mo amo. Kami kay di man. Si Sir Pai, sara mag-iman kuan. Sir mag sukat atong ginan ko sa doktor ba nga more or less daw kuno ko sa kanang kuan mga foods. Yan na siya nasugot.
kita kinarto. Mao lagi ni mapas na ko, maratin ra po. Dapat. Mandray na lang diya sa kuan, lamisa. Sige naghalad ng mga pagkaon. Bukas diet eh. Ayaw niya kasi lakaw dito ha. Kamu diha tanan mga bayan nga nasa bang nasod ayaw mo. Laban lang. Way lakay ha. Mo lagi. Ini kay okay kay himtang ani god kay buutan ng amo. So di na mo problema ani. Ang health lang ani health. Kay daghan na kainig maintenance. Kaya buyag. Ay, saba, di ta mahalin ni mong samot. Oh, Way, unayay lagi. lagi. Di ta mahalin ni mong samot. Basta ay kalimtin ang tambal ni mong 20 ka box sa kadlaw ha. Handag ka na. Huwag ka malanag. Labaw, paskulapo. Ano ko na? Di mo pwede daw mag-inog kulapog na maintenance. Tanyo lang gud. Ha? Ang juice. Magilaganan na yung tubig. Okay ra ko sa juice. Niya mo hinambis. Tambagan yun. Yan mga bay, kung gusto niyo nga makita ko. Ipanahon ni Kuya ang bag. Pag ilis na mo. Kada hapon mi sa Cordoba mga bay. Kami ni Madam. Karon magkordoba mo. Kung makaya. Doon. Hindi ko na kumuha niya. Sa oras na. Ang stress. Oo. Sapay tayo eh. Ipuwada ni mo Jinjin sa ko-order. Ano man daw mo? Ah! Sabaw na sila. Mabot ko ugma alas 12. Sa auto? Alas 7 man. Alas 12 dito. Alas 7 dire. In the morning. Alas 7 Alas dire. 12 dire. Ah! Auto. Ay, mga ito sila tahong. Ha? Ay, sila tahong. Oh, sige. Ano yung asta ng kinilaw? Ipakuha. Asta ng kinilaw? Ah, dali. Asta dua? Sila 5. Kuyog tirdi usti ya? Kuyo. Ako niya ba? Bawano na ni nato dito? Asa? Sudan to niya gabi ah. Ay pa, kari. Kani og kari yata nila. Muna ang sa idlo di na tayo magasto niya sudan. Kalas na kayo. Adlaw. Nay, ugma na lang ka ulit sa inyo, Day. Ugma lang eh. Okay. Umuli ka karon. Nagahugasan dire. Yeah. Karon ni balik na mo gikan hatod nimo ugas na ma'am. Dayon. Ni gabi uli mi. Ba? Pagawas ang toothbrush, be. Be. Pagawas ang toothbrush. Dede. Sumo ito mga bay no, kada adlaw may Cordoba, Karuro. Laaga mo dito. Na among pisto sa ikapito nga poste. Liko nyo sa Roro. Ihap din mo poste. 1, 2, 3, 4, 5, 6. City. Ikapito nga poste mo. Una, mo ah. Pisto. Na yung mga na tarpulin dia nga AA Marie's Cakes and Pastries Shop. Mo na ba mga bay?
So, nakoy mga kontak. Unsa niya? Nakoy calling card sa ihatag ninyo. Mato mo. Kung gusto niyo mo order na yung mga occasions. Okay ra kayo? Palata, no? Iban? Or parat gitanan? Wala na Wala tulaw mix. ang asin. Wala mix ug mayo. Kaya nangasulod siguro. Mm. Basura din ito pwede bilhin niya, gawas. Pwede man ako magadi ako. Ninyo. Huwag mong gagairo. Gibitay. Naulian naman na. Manang! Gimana, naputos na tanan katong babalo na mo. Bulat, ginamos. Uyap. Ato lang gawas to kay pusto na ko na ro si Lupin, ma'am. Saan? Labunon daw. Hindi namin kuto, dagang salamat. Napay daghan, oh. Kani, di sila mga anak. Meron nga na to. Oo, de. Sige, dagang salamat. Hindi ko to mga bahay, no. Chuki pa doon. Ayo sa imong kabiyahe. Ako ba pa doon siya dito. Wala din na ni may usod ba sa ma'am. Ha? Isudog ba? Isuksok si mga malita. Ang binang mga malita, bi. Kuha na lang, iputos na lang, papel. Kaya tela. T-shirt. Pagilis na mo ba? Kaya may sulanan sa imong ano, tambal. Kaya ba, kaya ko. Ito na dito. Ya, liya ka on diri yan. Kan ono. Na, pagkaon na diri. Kahon. Ang dami mga sunog mo ha? Nagkon siya. Oh, Ha? and then, Ay. so, Gikuan na pa kanya dia, i-mention ko. Ni? Oh? pwede naman na way bakos. Na, pareha mo tita Maris, oh. Kapalda. Ha? Ibuang ka na na ako ano eh. Ilang ka years? Tindaw. Sino sa magkaanak ka na? Ha? Nakuwag ha? Mangampo na lang mong ito, eh. Kau sa diri. May ko ko doon. Kau na po'y puli. Nalagi ko jir-jir lagi. Naman. Ha? Na-jir-jir ni? Ay, jir-jir, butawan, eh. Ako'y liso dito, jir-jir. Eh, tanong to sa inyo. Pinamungahan. No, ay matiman oy. Kasi matiman dito. Nag-amikas, kinala na gini labay ng basura. Tuntun dito ya. Cool ka ni. Ipapalit na mo. Hmm? Kinsa ni? Ipapalit na mo bike. Aw, motor si Tuntun kay para atong kuan ba? Para atong manikik nga na bike. Uy, butang yung KitKat. Hmm? Wala na yung chocolate stick dito. Wala nga hulot na. KitKat na lang. Ano sa man eh? KitKat mo lagi ni. Ang naa ba daw kinay KitKat? Itong pieces. Wala na KitKat. Balik sa sintang chocolate na gasto. Bilis na mo, kuya! Gidali mo cake. Kato. Nani, kinsa man eh? Siya kat. Ay mo! Mana mong gihimo kanina? Kinsa ni? Numericho. Ay! Kang Isa to na ha, gikuha na na. Ha? Gikuha na na. Sige. Itong cake ba? Order. I-order na na. Kasi i-order na na. Huh? Kasi i-order na na. Asa ka mo ha? Ikaw. Sa imong family dire mo yung nag-order. Akong pamili? Hmm.
Amping sa talimbala. Si Bakoy tawag. Mo gani amping nga ni. Pahimangno gani. Mama to si Snooki ba yan ipabalot? Talimbala lagi. Amping sa Wala talimbala. man sa Kwan, sa Cebu. Ha? Manila. Manila. Cebu man po. Wala na naroon. Cebu to. Ay, ingon Dito na ka-international mo sa Kenya. Yeah. Ingon man sa Kenya. Ingon mo mo sa mo tamparos. Ah, motor ka na. Tamparos. Sa kuam na siya. Motocross. Ito, ayun nakadlok ang tanimbala karon kay mga wala na sila. Pangtukhango na naman. Unsa? Buhat og tanimbala. Ingani ni. Taasa na ba di ay ini? Ingani ni. Kung saan ko nila Naka-video man eh. PDP ta, PDP. Pamahaw dapat nito. PDP, pamaw dapat ni. Naras madam, ganda na siyang maleta. Di na kaigo ang red rice ni mo, bay? Mangita ko boy. Isuksok ba? Di ka ma-over lagi na. Hankiri man to, 7 kilos man hankiri. Ah, okay ra. Nya, 30 ang kuan. 30 ang baggage. Yeah, igmo ito kay papa ng mga prutas. Pa-prepare. Palit na lang net rice daw yun, dagam. Bye-bye! Ayo-ayo! Mama, chup-chup! Aw naghangan. Chup-chup, mama! Tuwa man siya dito.